Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa akong angga nga atan. Jonathan Gid ang tinuod kong pangalan. Ulitaw og taga Calatrava, Negros Occidental. Punto medikal og personal kining akong suliran. Bahin kini sa akong bation nga dili na ko kapugngan. 5 years old pa ko gud nga namatay nga akong mama. Nagdako ko nga wa gyud inahan nga nagiyan ako sa unsa may dili maayong buhaton. Aron ini sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Talatan. Anapas na tagtubo. Ayaw pagdugay aron nga dako tag-agi. Opa. Ay, ini. May kita na sa buwan eh. Magtigam niya akong kwarta samtang di pangyabon ko pa si Jinjin. Aron kung magkauya doon eh. May tinigam na unya ko. Magkita na unya ni. Oh, Atan. Asa man ka nga nag-ilis man ka. Naitari ron sa silingan ng balyo pa. Manari ko. Oh, ni mo magtigom ka. Kung nasyuduhan ka sa atong pagpanapas, ipanguyaban magka na nimong imong kuan, kanang kachat-chat nimo. Ako na ning ipusta sa tari pa. Sa hantak o bilyard. Kaya basin pa rin mutubo ni. Muda ko ang akong tinigom. Basin. Basin pa na. Unya, kung mapildi ka, di ka mo daog. Aw, ampun akong mudaog ko pa. Anong katigom ko? Ambot lang ni mo atan, oy. Kahago ni mo panapas o karga sa tubo. Ya pildihon na ni mo sa sugal. Ah. Uy! Bayatan! May ginara! Manari ko ba, Rudy? Damo ko na itari ron. Di ba sa bunga sa mandok ang amo, bay? Kasabot yun na siya eh. Lagi, bay. Pagkita silang ginamo, bay. Naadi ka na sa bog, latay-latay nga YPC, bay. Bawaan niya kong papa. At ba ka papa mo? Ikaw ay naghagaw trabaho ng kwarta mo. Imong katungod usawan pagkaston mo. Sus, na eh. Pildi ko na. Ano, di ako'y gamay nga nabilin. Eh, adto ko na ipusta sa hantak ni. Basin pa di, sa hantak ko magkabawi. Sus, nga pildi gihapon. Hindi malas ko nga lawa na. Ay, ano eh. Suwayan ako dito sa bilyard eh. Oh, ano sa naman? Ming, hoy malagi. Ay, pildi ko pa eh. Kurot akong kwarta. Oh, hingon bitaw ko nimo. Giusikan lagi nimo ang imong hinaguan. Kaon nito. Pa, gayit ang kwarta para palubi. Unsa? Oh, may load ako ni. Magka-online na dyan ko. Iyon ko na akong data, be. Wala. Kadag ka ng message, Jinjin. Oh. Oh. Wala. Gisakot ako, Jinjin. Uyog na, be. Yes! Nagkauyab din mi si Jinjin. O nagkasabot nga magkita mi. O diyang ako siyang gihangyo na may mahitabo na mo, nisugot siya. May mahitabo na mo og sukad adto. Murag naadik na ko sa sex. Magpangita na ko. Kung dili available ang akong uyab, magpangita ako sa lain. Sa musugot lang ba? O ang uban ako lang bayran. Kaya nakatrabaho naman sab ko adto sa Bacolod. Niabot jud og 18 ka babae ang akong nahilabtan. Kaya dili naman ko makatuog kung dili ko makasex. Unya. Oh, si Papa. Hello, Pa? Taon sa namitan. Pila naman ka babae ang miari diri sa atua. Kay imo ko nung napamablusan. Ha? Asa man di karon? Ganangari man ni sa ato mga babae diri. Nga imo napamablusan. Wa dyan na ako tiyo, Apo, eh. Gusto mo tayo ah. Pinoon ba nga ikaw nga mahal sa ilang mga gipamablos? Uyab ni nimong tanan. Ang uban na pa kay dili na ko iyab. Usa? Unya? Usawa man ni Neron?
ni sila. Ha? Silang tanan mabdos? Oo, kulo. Unsa may tao ka, oy, pauli na rin. At tubangan na yung problema ni mo na rin. Ha? Tungod sa imong binuhatan. Ang tinuod bitaw ka, nagtago-tago na ko eh. Huwag na ako sa boarding house. Kay gisamok ko sa mga babae nga namabdos nga akong mga nahilabtan. Usa? Hoy, pauli na rin. Dili ka mag-laroy-laroy ka diya sa pagkulod. Sa sig, likay-likay ng mga babae ni mo. Magumsa man sa kudiya pa. Balik kag palapas og tubo. Ha? Ay, niyan ako sa amo. Laya eh. Gabiin na lang. Pagdili ko makatulog, nagkalintasay na sa mga kong lawas. Napangitat na sa lawas ng kalipay, uban sa babae. Ay, isura na pagpangita pa ba din sa among probinsya, oy kay pulos na ko kaila, ug ang ilang mga ginikanan. Dili pareha sa bakulod nga, makakita ako basta may kwarta lang kung ikabayad. Asa mo babae, ani, eh. Ay, saon mo ko na eh. Mayo! Oh, babae? Mayo! May kinagpata ka naatan? Ari! Wa ka na magkailan ako? Kinsa ning babae nga imong gikadug, ha? Kinsa ni? Ay! Kinsa ka, kinsa ni? Namudlot na ko, kinsa ka? Ang gipamabdusan ni Atan! Ha? Day, ayaw pag minaldita ha. Kay parehas sa tang gibabagdos ang atan. Unsa? Ay! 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 Sinulala ko mo, kanay! Ay! Gusto na daw, oy! Ayaw mo mag-ilog ako. Oy! Makaingon sigurong uban nga swerte na kayo ko. Sana all. Apan dako kayo na akong problema. Kinapuo ni sila kababae na nangangkong akong pamabdusan. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko makapugong sa akong kagalingon sa lawas ng kalipay, uban sa babae. Magpangita yun ko. Naadik na ka ako, ani? Mao ba ning gitawag nilang namanyak na ko? Ikaduhang pangutana. Naaka ako'y diferensya sa pangutok. Kaya nga nung di man ko magkapugong sa akong panginahanglan. Kung saan man ako, nga ako ni mapugnan, kaya daghan na kay kog na pamagdusan. Ikatulong pangutana. Ang kuno na kong niapil ko sa bisyo nga siya buha. Mao ba niya nakaingon? Kung anong buhaton yun ako ang gusto na kong buhaton? Unya, naadik man sa ko sa sugal. Ikaw pat o katapos ang pangutana. Di mo ko makatuog kung dili ko makilabot ng babae. Kung saan akong buhaton, para mapugnan ko ng akong gibati. Kaya 18 na babae ang akong nahilabtan. Og na po ang namabdos. Og panapas lang sa tubo ang akong pangita. Palihog, tabangin kang bagi ko, kini ang akong suliran, Atan. Ngayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban Daniel para madala. Ako mutambal sa inyong mga medical mga problema, kaya usaman ako ka medical doctor, sa inyong mga psychological, emotional, behavioral mga problema, kaya usaman ako ka psychiatrist, sa inyong mga problema sa mga ginadaling drugas, kaya usaman ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamagi, mabili lang mo ang saon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran. Reka na, mapili kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O rin sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dingdak Bayat sa Sugbo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga, you are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Learning ko is lifetime. Tang ginawa pa ta, dagan pa kita gibabalo ng kalibutan, abot pa tang kapig usag gato sa mga edad, dagan magyapon kagawa may bali ng kalibutan. So mga na siya. Ang ano magtatampo karong adlaw si Atan, punto medikal ang problema ni Atan, sa nabati ito niya sa dama. Taga Calatrava, Negros Occidental, 21 years old. Sa may mga taga Negros Occidental, na di ko'y
na-meet dito sa Manila. O ako ginigreet din siya. Mga Bargamento family diya sa Utihaw, gani, Kawayan Negros Occidental. Si Atuman Bargamento, yung mama nga si Bibing, Lola Inok de la Vida, Rusa Lala de la Vida, yung bayaw nga si Tapi Tugunon, Juni de la Vida o Joel de la Vida. Yung mga igsoon nga si Aluna, si Jingjing, si Dumo, si Belen, si Bindo, si Rambol o si Christina. May paminaw sila sa Utihaw, Kawayan, Negros Occidental. Sakto rin pagbasa na kuha ni Atuman, no? So, kinagkita ng Gapas Manila, pag-ulang. Say, great pa daw, kay minaw na siya nga to. Ako lang pag-shout out ng mga taga-dugay na ako ng mga ma-shout out ng taga-TRC Argao, no? Nag-meet sa dito mga doctors na to dito sa TRC Argao sa Manila. May panguluhan ni Dr. C, ang atong ang Chief of OIC, Chief of Hospital diya sa TRC Argao, no? Ay pagpaminaw ni Dong Rimags, ni Sir Kabilaw, ni Duhil Ruma, Judge Tony Mamulang, Kier Mamulang, Geraldine Lopez, Aimee Lopez, Jeffrey Luberas, o mga kinsa ng mga Palier family diya sa TRC Argao, no? Pero may ganun silang maminaw. O mga Huros family diya sa Pinamungahan, o mga Kimpan Albero family diya sa Maplag, no? Mayong pagpaminaw nyo diya. Jimboy Tormes, mayong pagpaminaw, no? Si Dr. Lolito Rojo, Doc, thank you very much. So, si Dan Salud, mga military ni sila, no? Mga kernel ni mga rangguan nila. Linda Oliva, Berilio Sinisa, Jefferson Omandam, yung asawa nga si Darilla, Colonel Iman Adela, Colonel Napoleon Camacho, Colonel Imelda Alboro, CMS Joel Tumpita, wife Nardita, Josipinas, Torinas, Luis Arcamo, Colonel Nini Lim, ug Lourdes Ponce. Alright? Ug mga kauban ni inaon na dahil palangka diya sa Sugod sa Leyte, no? Pero may gining paminaw siya si Malin Tanda, Florian Flores, Aida Lamulan, ug Candy Bantog. Di si Mistro diya sa panumalay ni Yola o ni Efren de los Reyes sa Bulinawan, Parcal City, Cebu, Ruby Baradan, Litoy, Joy de los Reyes, Daday Canutis, o si Jelia de la Concepcion, mayang pagpaminaw. Mga Tambi family des Compostela, mga Paradyang family, mayang pagpaminaw. Ning uban, kunya lang po, oras. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdom. Yatan, unang pangutangan yatan. Dili ko makapugong sa akong kaugalingon sa lawas ng kalipay uban sa babay. Mapangita gyud ko na adik na kakudok, mao ba kining gitawag og manyak? Well, namo ko tay gitawag og kining ego super ego. Ako lang kining gi-discuss kanang pleasurable impulse. Kanang ego is you yourself and the super ego is imo mga actions compared with the norms and moral society we are in. You are 21 years old. Dili lang kay pleasurable lang kay ganahan ka dili na siya yung appropriate for the situation. You have to control yourself, no? Otherwise, you will end up in jail later on, no? Dili na siya pwede nga magbatuyan lang sa kasi mong gibati kung kay ganahan ka. So, naman ko tayo. Ganahan mo ito mangawat. Dili, supak mo na, no? Ganahan ko, maling imong ipangbuhat, no? Namalit na ka. Control ba? Kung dyan sa kagbudool, siguro sa kasay kaya Chris, no? Ito sa clinic ni Dr. Rene Obra, katagaan tambal yung makasuppress. Na tambal na makasuppress sa imong libido, imong sexual desire nga daily sa appropriate. Bila ikaw, magbata pa ka, tintuan nyo ron. Taas pa yung level mo sa male hormone nga testosterone. But you need to control your behavior nga in conformity with the norms and moral o gahay man kada sa kalatraba na rin, no? Mabunalan ka kasi yung silingan ng mga attitude. Ikaw naman pagkatana, diferensya sa pangutok. Medyo kinalagang fine-tuning siguro, no? Dili man ko kapugungan, mawalang gina. You have to adjust your behavior, the way how you behave in conformity. Baliko na kung makausapa. Kung sa may naisubay dia sa kwan, okay naman ang kay sexual partner, pero dili po sa ingon ani nga mura na pagsi, mo nagitawag na mo sa among pagtawag sa psychology psychiatry nga Don Juanism. Sa mga babae opposite ni lymphomania, pero sa kwan sa psoriasis ang term ni og Don Juanism. Mabilib ka rin mo sa dili kanagang kay ibog nimo. Ikatulog po tana. Wagang ang kuno na kong i-appeal ko sa bisyo nga Cebu. Mga niya, sa mga internasyon, ano ngayon nani ka?
Base lang naingon ko aning buhata gyud nako nga gusto nakong buhaton kay wala lagi na nadaot nang imong normal nga intellectual functioning, imong cognitive functioning mo sa may sakto sa may dili kay naadit naman gyud ko sa sugal pod naagi ka sugal naman madjong tungit sa sino sabong wala naa kay obsessive compulsive na problema obsession is the repetitive thoughts, compulsion is repetitive action naadit ka sa shabu adik ka sa sugal I don't think so nga daghang kay kang kwarta but 21 years old ka, kining sugal mo god. Sugar roll mo tangkalan, kaya nga ang definition mo sa sugal, ang muhimo kag usa ka butang, not sure 100% whatever will be the outcome. Muna sugal na siya. Mapalit ka og luto ticket, sugal lang gyud na. Ay di man ko sugar roll, mapalit lang og lipstick ticket, og luto ticket, og short trace. Sugal lang gyud na. So you are using shabu which is a dopaminergic drug. Ako ginilinya lang bago lang ko dito sa Manila, nagatin kong annual convention sa Philippine College of Addiction Medicine sa ko ka fellow nga member Kaya bugay naman sa bahaning trabaho. Gani, ako may konsultan sa pinakadako nga drug rehab center din sa Visayas, Mindanao. Kining Argao Drug Rehab. Pero ito yung naghan namin mga pasyente diyan. Ngayon, wala sa problema. Why control sa kugalingon? Ora ba ka ng motosiklo bang may break ba? Kung lahos-lahos lang. Tanaw, makaligis na ba? So, hunong na mo siya bo, o ganing imong pagsugal-sugal kung kumingong ay hunong na, minus-minus tingali. Namay mo sugal na kung dahil ko bita, enjoyment. Na ako mga pathological gambler. Ano man mga pathological gambler? Bisa ko anay kasugal. Mamirinda na, mangawat na, para lagi mo sabong, mo madyong, mo tong AIDS, buwan mo atong kasino. So, mauna ang, pero kanang sugal-sugal ka, palit-palit kang syempre, so sila sugal na gyapon na, pero maruhog na lingaw-lingaw lang tingali, no? Pero ako balikan, kining pathological na sugal, bisa ko na kay bugas balay, ang imong ipapalit og bugas, imong ipalit og luto titit, binuwan na. Ang imong ipapalit og bugas, iso di mo buwangan kay mamasin kay maduble. Stupido na ng bata. Alright, ikaw ba tapos sa pagkutala? Di man ko makatulog kung dili makahilabot og babae. Kung sa may akong buhaton aron mapugan kuning akong ibati. Kay 18 na ko ka babae ngayong nilatan, napukabukang buntis, napuna ka mga anak. Nga, makasuporta ka na rin. Ano ba balaog, ikaw may papa, ikaw may masuporta. Mapugan na tingali naman eh, o magkihaan ka o rape, Wala ba tiyansa ni rape, Why tiyansa? Labi ng imong gilabtan o minor de edad, uyab ma may your honor. Uyab guta na minor de edad, statutory rape na siya. Sigurado kang adto na ka matiguan dito sa suod sa prisuan. Matagbaw na gining imong sexual desire dito kay na dito madagko kay lawas nga mao gina usa na sila mga decision dito nga na may same gender nga sex. Itabo na dito sa mga prisuan. So mga imong sex may tabo ni mata dili ka mag-control sa imong gibuhat adto ka sa prisuan. Matagbaw gyud dito kay tindaganang dagkog lawas dito nga mahimo na yan imong sex partner. Wa ko kumigda be man ni tagaran may tabo. Agan kay mo sud sa prisuan, life sentence pag sud matso kayo. Pero matso kayo. Ang pipila ko tayo na nabayot na. Pino na siya na mo na amo usal sa mong diskutan sa mong annual convention. So wa ka na ko gihulga ata na pero ikontrola yung kagay mo hunong na nang siya kay mayabag na yung utok 101%. Mapasintig yung kang Dr. Obra o sa parehang trabaho nako dahil negros na may dagang psychiatrist ko niya makahilaro ng uban niya So nakasabot ka atan sa Calatrava Negros Occidental ngadto sa tanan mga taga Negros Occidental. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw. Abot ug ni sa ilang kanang Nicar nga kwan Nicar Navarro Basilio tiba o sa pilido Navarro ibalan diya sa Negros no ug mga once again mga Bargamento family diya sa Kawayan Negros Occidental may pagpaminaw. So to all that sir sa Radio Mindanao Network Production Center Radio mo nationwide tatak araman. Assalamualaikum sa atong mga beloved mga brothers and sisters ng mga Islam all over the world kaya may live streaming ug ngadto sa mga taga Canada tagang ding tagsugid tig paminaw sa Canada ug Saudi Arabia kay baluko daghan kay magkuan ako mag-message ako Doc thank you very much dinal mo na ko paginganlan kay mahurat ang akong oras all over the world kay naman tayo live streaming. So once again ako si Dr. Rene Obra until the next time bye bye.